Manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Ann. Kining maong kaagi ni sa akong iyaan nga si Tita Jaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dreaming of You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May ganing usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Ann. Nakoy bad news nimo. Unsa man na pa? Pasensya na ka. Pero di na ko makapaeskwela nimo og college. Mao ba pa? Wa ko'y mahimo anak pa. Unsaon nga pobre man ta. Nak. Uy, kaluoy ko day ni mo, day. Mao lagi Tita Jaya, uy. Naglisod naman gud si Papa og buhi namo sukad nga libiya si Mama. Pero nakasabot naman sa dinoon ko, Tita. Anugon kaayo kay maayo ba yung takas klase? Tabangan ti ka. Tinuod ka, Tita? Oo, ako'y pa-eskwela ni mo. Pero, anihin na kapuyo uban ako. Sige, Tita. Ako ingnan si Papa. Sige. Kana pa nga magkapadayon kag eskwela. Salamat, Pa. Dili magpabadlong si mong iyan dito, ha? Opa. Day, si Kuya Jerome nimo, akong uyab. Han, si Ann, akong pag-umangkon. Hello, Tito. Hi, Ann. Oh, naginuktok lagi ka diha, Tita. Naala ko'y giwana-wana ba? Bahin na mo ni Tito Jerome nimo. Nga naman, Tita. Naamoy problema? Wa man. Pero 7 years na magud ning manag-uyab. Pero wa pa gid siya mag-propose nako. Paabot ta lang, Tita. Basin di ay og naana siya plano pero nangita pa siya timing. Maayo unta. Oh, Jaya, will you marry me? Han, seryoso ka? Uy, saan mo na binuangod? Yes! Yes, Han! Magpakasal ko nimo. Gamay na likuwang. Ready nang among kasal ni Jerome. Oh. Hello, Han? Han, muna ko sa bahay, ha? May importante tayong istoryahan. Sige, Han. Han, unsa ka kung ipuspon na nato itong kasal? Unsa? Ano man? Kan, gusto na ko nga mo mabdos una ka, una tayong pagkasal. Ha? Sige. Kung mo'y gusto nimo. Unsay result, Tita? Negative gihapon. Dili naman siguro ko mumabtos. Tita, ayaw pagsulti, ana. Mas maayo pag magpa-check up na lang gid ka. May pikos ka.
Mao hinungdan nga maglisod ka og mapdos. Unsa? Sa ato pa, dili ka mamablos. Wa man hinoon mag-ingon nga dili ko mo mabdos. Pero naay mga gitambag ang doktor nako. Kinahalan ko mag-exercise. Di ko paabot na eh. Dito pagkasaloy. Ha? Han? Magbuwag na ta. Jerome? Sakit kay mong gibuhat na ko, Jerome. Ganang niabot pa matag 7 years kung magbuwag raman data. Ganang ingunaan man kasayo ni mo ang tanan. Tita Jaya? Tita, ayaw na paghila ka tuntawahan na, uy. Tadawa. Samtang ikaw, pila na kabuan nga nagilakhilak din hi. Si Kuya Jerome gikasal na. Og mabdos pagit ang babay. Unsa? Bangon, tita. Ipakita tong isog nga Tita Jaya nga ako nailhan. Oh, asa man ka, tita? Nagdahalagi kag boxing gloves. Magboxing ka, day. Muadto kog gym. Kana! Balik alindog na this! Muslim na gyud ka, ana, tita. Sugod karon. Masatagan na ako priority akong kaugalingon, day. Panggaon na ako kung kaugalingon. Day, say, tanaw ni mo niya akong dress. Nice, tita. Asa man di ka? Na ako'y date. Wow! Kinsa man ang swerte nga lalaki ba? Coach sa gym, day. Sumaya lang ako, good. Go, tita! I love you, Jaya. Marcos, sure ka? Sure kaya. Unang kita ko palang nimo. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga nguning bayhanang akong dadon sa altar pohon. Marcos. Ha? Uyab na mo? O, day. Unsay dugayan. Congrats, tita! I hope ka mauna gina ang lalaki para nimo. Maayo unta, day. Kay dili na ko gusto masakit. Mahal, magpakasal na. Ha? Kasal dayon? Pila palang ganit na kabuan nga manag-uyab? Dili ba siya na ang gidugayon, mahal? Sumagod. 7 years mo si mong ex. Kaslunon unta mo, pero unsay nahita mo. Marcos. Gusto na akong mahigot din mo. Please, mahal. Sige, good. Yes! Thank you! Thank you! Thank you! Ako kanagat. Iman ako, Marcos. Dali na. Magbuhat na tag, baby. Marcos. Dili para ba ko sigurado kung makatag og baby ni mo? Na ako'y pikos. Mahal, magkahatag mo ka na ako o dili. Huwag ko'y labot. Naibaw ko nga mas magpalipayon ko kung naatay anak. Pero
kontento na ko nimo. Marcos. Unsa result, tita? Positive! Positive! Ang gusto ko! Congrats, tita! Swerte kaayo si Tita Jaya, kay nakakita siya og lalaki nga nagmahal niya tinuoray. Og mao ni share ko aning iyang kaagi. Kay gusto kong mo share sa mga tigpaminaw. Kung unsa ka importante nga mahalon una nimo imong kaugalingon, una ang ubang tao. Kaya ang tao nga para gid nimo, dili og dili na mo biya nimo bisag unsa pay mahitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kirekulahan, Dreaming of You. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosemary, 18 years old, single, ug niya magpuyo sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate ug sa akong PSA records. Kay wa man gud kini magkatukma. Aron inyo hisabtan, sugdon ko diyang mag-elementary pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Rosemary, pangandam na kay magpa-enroll ta. Yay! Mas-school na gyud ko! Di magkat sa school, ha? Ang eskwelahan, dili playground, day. Maong dili magduwa dito. Magtuon. Di gyud ay pwede magduwa, ma? Oo, naaman mo'y panahon sa duwa. Sa recess og ting paniud to. Pero, ayaw na pagduwa, uy, kay panington ka. Unya, mahugaw pag yung uniform nimo. Manimaho pag yung kang adlaw inigpaulit nimo. Ay, dili di ita pwede ka duwa. Mato ka sa eskwelahan, aron magtuon. Dili magduwa, Rosemary. Okay, mama. Sige na, na. Magpa-enroll na ta. Next. Ay, kami, sir. Rosemary, alik na. Requirements. Dera, sir. May birth certificate na ning bata? Oo na, kayo, sir. Oy, dera, sir, oh. Nataw ba ning bata, sir, nga dili pa mi kasado sa kumbana. Pero, gi-acknowledge ni siya sa kumbana, sir. May gipirmahan siya loy sa birth certificate. Wala na problema. Apelyido naman kaha siyang papa yung gidain ning bata. Oo, sir. Kanang nakabutang diha. Okay, sige. Okay na ni. Salamat, sir. Tanaday. Enroll na akong bibi. Kailan ko tagag baby, papa? Kay mas school na baya ko, mauwaw ko. Agoy, nagtinaga naman ning anak na to, Los. Sa man, na-enroll lang di siya? Oo, humana, oy, ganina. Oo, may yun. May gipangayo nga requirements? Siyempre, doon naman yun na, oy. Labi na ang birth certificate sa bata. Oo, niya. Okay na to yung birth certificate. Now, wa pa ba yata magkasal dihang nataw kini si Rosemary? Gidawat mas maestro, edi okay na siguro to. Mayo hinuon. Ma, pa, nag-enroll ko na ako sa high school. Kay magkinahanglan ako noog PSA birth certificate. Ha? Unsa naman sab na, Rose, oy? Ay baho ko, anak. Lukat to na dito sa PSA. Oo naman na requirements ko dron. Kanang birth certificate nga gikan gud sa PSA. Ako ray, lukat, anak. Aron nga makapa-enroll ka na sa high school, Rosemary. Ay, pagkadali sa panahon.
Mag-high school naman dahil ka, Rosemary. Oo, ma. O excited na ako nga magpa-enroll. Oh, karon, kung makalukat na si Papa ni mo sa imong birth certificate. Yan na ay. Si Papa na ni mo ay. Hello, Dong. Doon sa maling record ni Rosemary diri sa PC nga dili man ni mao. Ha? Ang iyang apelyido, mao man ang iyang middle name. Unsa? Wagay ko kalibutan kung giunsang pagkaunsaa nga nga akong apelyido sa akong record sa PSA, mao man ang middle name. Hasta sad sila si Mama naglibog sad ko na unsa. Kay sure man sila si Papa nga gitarong nila og fill up ang akong live birth pagkatao nako. Og nipirma ang akong Papa pag acknowledge nako nga iya gyud kong anak. Unya, Giyon sa ba na niya pagsuwat dito? Ngang ako na mahinuong apelyido ang ilang middle name sa pangan ni Rosemary. Na, ambot yun anak kung nganong naingon anak na, uy. dili ko kapaday ng eskwela, ma. Eskwela, uy. May ato ning sa. Naunsa din ang akong birth certificate, ma. Ang apelyido lagi nimo. Mao ang akong apelyido. O ang apelyidong papa nimo, mao na hinoy mong middle name na Baylo. Ha? Aw, kanala na isuwa yung hatag dito sa imong maestra, Ros. Kayo saon? Mo naman naghatag sa PC sa paglukat nako. Nya, dawaton ka ni sa akong teacher pa. Yung saon na ka na may gihatag sa taga-PSA. O gipangayuan man kakaana sa imong maestra. O, di kanala na ihatag. Uy, mauba? Uy, kada kong problema ani, Rosemary. Mao ba, ma'am? Kaysa imong records baya, sukat pagsugod ni mo og eskwela sa elementary, kang papa nimo nga apelyido ang imong gida. Unya, unsaon man nato ini, nga ang gikan man sa PSA ang angay natong sundon. Mao man ganing nangayo gid mi og birth certificate ninyo nga gikan sa PSA. Hello, ma'am. Unya, unsaon din na nako? Unsa man ning nakabutang ani? Legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2008. Unsa man na siya, ma'am? Isuway ko nun ninyog adto sa PSAB o baka sa munisipyo aron nga magayran mo sa inyong angayng buhaton. Nya, unsaon man na, ma'am? Ipausab na? Sus, dako arabag magastos pagpausab aning apelyido. Kay kasuhon pa man ni. Unsa? Kaso? Uy, asa man tawtag igasto para kaso, Rosemary, uy? Nya, ma. Unsaon man, ana? Makaundang bako sa akong pag-eskwela. Nagsige pa ko og eskwela, pero nahadlok ko kung dili ko makagraduate karon sa senior high tungod ning akong apelyido. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, okay ra ba nga magdako sa apelyido sa akong papa bisag dili pakasal sila si mama pagkatao nako? Kay nipirma man sa likod sa akong birth akong papa nga gi-acknowledge ko niya. Ikaduhang pangutana, pag high school na nako, gipangayuan mi sa among maestra og PSA birth certificate. Apan ang resulta, kay ang akong apelyido sa akong papa, mao naman hinuon ang nahimong middle name. Nga naman kadi ay ni. Dako ba ning problema, ha? Ikatulong pangutana, unsa man say buti pasabot aning nakabutang nga legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2008. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo graduate na baya ako sa senior high school? Pwede ba ko nga mag-promissory una ko sa dili pa ko kapausab sa akong apelyido? Ikalima og katapusang pangutana, kung magpausab ko sa akong apelyido, asa man ko moduol og pila man sad ang manggasto? Kung dili ni mapausab inig-abot sa panahon nga motrabaho nako, magka-problema ba ko inig-process nako sa mga benefits? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosemary.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Ang medical nga mga concerns, Dr. Rene Obra to your rescue and at your service. Busa ay nagpagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Puwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo o saragay hangyo namo. Kumpletuha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana aron among mas masabtan. Ikalipay po namo nga makibaw mi og taga-asa mong dapitan na minaw sa ato ang programa kay lain-lain ang platforms na karon dili lang sa radyo no mapaminaw ang ato ang programa na atay DYHP RMN Cebu nga Facebook account with 1 million followers yahoo og naabot ta YouTube channel mao na ay namo pagdugay hay padagyod na kay para makibaw pod mi og taga-asa mo no. Thank you sa tanan nga mo nagpadayon og pagpaminaw sa ato ang programa ug di man ganinyo mapaminaw live na ag YouTube ug Facebook ha. Thank you also sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook. Guys, hangyo ko, please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Naapod na sa Facebook. Ako na siyang gisugdan nga page para sa mga kaalam ug mga additional nga mga discussions on legal issues in my hope no nga mas maduol ang balaod sa katawhan. Punto legal of course, karong adlaw ato ang letter sender si Rosemary, 18 years old, single na asa taga Villa Hermoso, Negros Oriental. PSA nga documents o birth certificate ang iyahang problema kay wa nagtugma na ay mga discrepancies unya nagskwela ra ba ni si Rose so muna ni iyahang problema nga basin magka-problema siya ini graduation niya. Very good ka Rose Marie for being in school. Padayon gyud og eskwela ha, di ni concern sa sinugdanan pa lang ingnon ti ka makagraduate ka, dili ni siya serious nga concern nga maoy makapahunong nimo og eskwela or dili makapag-graduate nimo. Pero tubagon gyapon na kay imong mga pangutana girl, okay? Una, okay ra ba nga magdala ko sa apelyido sa akong papa bisan dili pa kasal sila mama pagkataon nako kay nipirma man sa likod sa ako ang birth ang akong papa nga gi-acknowledge ko niya. That is correct and yes, okay ra. Ang imo halang status dili ka legitimate. Acknowledged lang ka no nga child sa imuhang papa kay nataw man ka nga wa na minyo at that time nga dili minyo ang imong mamagpapa. But yes, okay ra dalhon ang apelyido sa imuhang papa because naa may pirma sa birth certificate nimo. Na may ngan si imong papa acknowledged pagyud ka. So okay ra. Go ta diri day. Ikaduhang pangutana. Pag high school kuno niya gipangayuan siya sa iyang maestra og PSA birth certificate. Apan ang resulta kay ang apelyido sa iyang papa mauman hinuon iyang middle name. Ngano man kaha ni dako ba ning problema ha? Medyo magka-problema gyud ta because di man mao no ang gimando sa balaod kay pagkataw nimo wa na minyo ang imong mamagpapa wa gyud unta kay middle name. But ang apelido nga nakabutang nimo ang apelido sa imuhang mama pagkadaga. Sayo pagyod ug naa man taga ni middle name, ang middle name unta sad sa imuhang mama, dili apelido sa imong papa. So kinahanglan lang gyud na siya Osbon, no? And i-change kay tangtangon kay gi-acknowledge man ka. So dili na mao, dapat wa kay middle name, no? Di siya na nakadakong problema, kinahanglan lang gyud siya Osbon para saktuhon. Now, unang pangutana, unsa may buot ikatulong pangutana, unsa may buot ipasabot aning nakabutang nga legitimated of subsequent marriage by parents on December 27, 2008. Ang pasabot ana day is that kung naa na nay nakabutang din ha, meaning na corrected na day na imong birth certificate. Kay pag anak nimo ug pag-submit sa imuhang birth certificate nga bata pa ka, dili man minyo imong mama. So ang nakabutang dito nga status is illegitimate ka. Pero acknowledge ka sa imong papa. Only lang nga naaday sayop sa intra.
no? Pero ang status, kung status lang ang atong pagasturyahan, illegitimate ka. Naalay sayop sa entry in the name, no? Linya-linya in one line. In one of the lines din sa birth certificate. Now, gilihok day na sa imuhang mamagpapa ang kanang imuhang birth certificate. Kay nakanote na sa kay kung maminyo manggod ang ginikanan, no? Sa katong bata nga wa pa nga gian kasal ang iyahang ang mama wa pa sila nakasal, nahimo manggod siya nga kung maminyo ang the same parents, malegitimated ang bata, ma-converted ang iyang status from illegitimate to legitimate. Unsaon man, ipakita ang birth certificate ug ang marriage certificate. Tan-awon, kinsa may papa diring nakabutang, kani, pareha. Kinsa may mama, mauni, nya, naminyo na ni sila. Yes, naminyo sila kahuman gianak. So, mahimo siyang legitimated. Did went through it just it just explains ang pasabot anak day Rosemary nga giprocess days imuhang mamagpapa ang imuhang birth certificate ug ilahang gihimo ka nga legitimate child nila kay gikasal man sila. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo graduate na baya ko sa senior high school. Pwede ba ko mag-promissory? Una sa dili ko pa mapausab ang akong apelyido. Dili naman gud na nimo usbon ang imong apelyido. Naka-note na siya nga legitimated ka, sakto na gyud na ang imong apelyido sa imong papa ang dalhon. Ang problema nato diri dapat ma-erase to ang middle name nimo nga maoy apelyido sa imong papa. Maura gyud na. Igo ra gyud ka mo adto didto. Di ko sure ug musugot ba silag promissory. Makagraduate ka pero ang kanang papel sa imong transcript of records ang sundon ang imong birth certificate. Kung di ka gusto nga naay problema, dalian na naglihok. Kung naa man gani na narehistro sa Villahermoso, adto lang didto ang local civil registrar day. Dali ra man kaayo na pagpadala lang og birth certificate sa imong papa, birth certificate sa imong mama, imong birth certificate ug ang ilang marriage certificate. Mausab ra gyud na dayon. Ay lang nagunya-unya i-priority lang gyud na. No, dali ra gyud kaayo na. Ikalima og katapusang pangutana, kung mapausab ko sa akong apelyido, asa man ko moduol ug pila man sad ang magasto. Kung dili ni mapausab inig abot sa panahon mo trabaho ko, maproblema ba ko aning process na kog sa mga benefits? Dili man, pero ang sundon gyud ug unsay naa sa imong PSA. So usbag gyud na ang imuhang PSA. And dali ra kayo na ako nang gisulti nimo kung say mga requirements nga imong kinahanglan andamon, pag photocopy na lang pud siguro og valid IDs nila, nya dalha na didto sa local civil registrar ug asa na rehistro ang imong birth certificate. Dali ra kaayo na. That is the only way, kay ang PSA manggod ang sundon sa eskwelahan. Ang PSA sad ang sundon sa mga legal nga documents. Ug di na nimo usbon, mao gyud na imo gawa sa imuhang SSS, sa imuhang passport, sa imuhang driver's license, puhon, 18 na baya ka, so better nga imuhan na lang ng lihokon. Kausang lihok, wa nay hassle for the rest of your life. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta, nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tataka remen, daghang salamat, maayong adlaw o Viva Pit Senyor!